Thou fool, that which thou sowest is not reckoned, except it die. Nga dili gayod mutubo, dili gayod mabuhi, ang usa ka liso hangtod kini mamatay. So as igsoon sa tong kaugalingong unod, hangtod dili ta ka mao mupatay niini sa atong kaugalingong unod, kaugalingong kagustuhan, kaugalingong lingaw. Dili gyud ta igsoon mamahimo nga epektibo diha sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Usbon ako ingon si Apostol Pablo, Romans chapter 8 verse 8. Those who live in the flesh cannot please God. Si bisan kinsa ang anaa nagkinabuhi sa unod, dili gayud makapahimukot sa atong buhi nga Dios. Our God wants holiness. Gikan pa igsoon sa sinugdanan hangtod igsoon sa pagbalik sa Ginoo, ang gipangita sa Ginoo igsoon mao ang pagkabalaan. Ang purity, ang holiness igsoon mao gayoy importante diha sa Ginoo. Amen. Our God is holy, so we must be holy.